Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Gikan sa Trinto, paingon sa Cotabato, si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Uyaw na kayang intro, may gala, no? 2004, paingon sa 2006. Mo na intro na ako sa una. Unya, kay moingon naman sila, apila po mi diha, look. Trinto na eh. Inoon, may gala, nga kung tingog kung wala pagi nahunong ang relay o ang kuan, ang repeater sa DXUM, maabot yung kuskuan, may gala. Maabot ko, amlang ba? Ako tingog. Nya, dito po sa kuan, usahay na maingon nga, Quezon Province may, look, sa Bukidnon ba? Bukidnon, dili, Quezon City. Quezon Province ba? Yan, dili po sa kuan, dili po sa Oriental, dungog daw kaya kung tingog sa kuan, mga Taraga, mga diha dapit sa layo, naging ba? Kung kuyo kayo ang kuan, kuyo kayo ang effect sa repeater sa DXUM. Sa una, napakoy mga pangutana, gikan sa Balut Island na gala. Usahay, maabot pa yun sa Sarawak, Borneo. Pero karon kay usahay magkuan naman, magkahinay naman siguro ang repeater sa DXUM kay wala na may mo text gikan aning mga lugar. Mao na siya nga ingon ko nga basi niya kuan, naigo sa COVID. Ha? Naigo sa COVID ang repeater sa DXUM kay nahinay man. Karon mutaga may gala magstorya ko og side effect sa tambal ba. Sa tinuod, wa gyud mi panahon mag-explain sa pasyente og mga tanan mga side effects sa tambal may gala. Dili naman ko ma-cover ang isa ka pasyente kung amo gyud siyang himay-himayon pagsulti sa mga side effects sa tambal. Di man pud mo ka-memorize. Di man niya madumduman. Muna siya nga, ang tambag na ko sa inyo, kung bag-o nga tambal, o kung di ba dugay na mo gainom sa tambal, dili mo magsalig ba? Dili mo magsalig nga, wa man gisultin doktor na. Usahay, ang uban, mabasa sa internet, di pa mao ang mabasa. So, medyo lisod yung kayo siya may gala. So, ang akong ginatudlo sa akong mga pasyente, pag sugod ninyo sa tambal, siyempre, kaya balog yun mo nga unsay status sa inyong lawas. Ha? Sa karon, ang inyong gibati, for example, namoy high blood. Ibati ninyo, sakit sa ulo, lipong, vertigo, usay magtingog ang dalunggan, usay kulba kayo, niya dali ang muson, mga ingana no, di ba? Kabalo naman mo ana. Pag inyong ninyo sa tambal na gala, itahatag sa gitagaan mo o kanang tambal sa doktor, losartan plus amlodipine. Nakasugod mo inom tambal, sa tinuod, mawala ang mga sakit sa ulo, magtingog ang dalunggan, guot sa dughan, kundi ba, maglipong-lipong, medyo mawala na siya ba, pero magpulihan ang mag-uban side effects, may gala. Sa high blood pa lang ako mag-istorya hakid, di nakabot og. Ambot og, isa katuig ba ko mag-istorya sa side effects sa tambal, di mahuman. Ha? So, high blood sa ako, high blood. Kung human ako high blood, ato po ko tambal sa mga ubang tambal, okay? So, kung naamoy papel diha o ballpen nga masulat, siyempre na uban ballpen nga puti may magawas. Ha? Lapis. Yan, kung papel, kung wag yung papel diha, kanang hapit na iilo. Ha? Isulat lang god kay lisod kayo ninyo ma-memorize god. Lisod yung kayo ninyo ma-memorize ang mga side effects sa tambal. In fact, ang side effects sa tambal may gala, ang kabag-on, murag kabag-on sa Biblia ba? Ang kadakon sa side effect pa lang na siya. Wa pilabot og interaction, drug interaction. Usa man ang kabawa ng drug interaction. Nag-inom ka og pang high blood, nag-inom ka diabetes, pang arthritis, pang kasing-kasing, daghang kay mong ginainom ba? Magsumbagay na, magtindog na lang kag parmasya sa kadaghan. Muna drug interaction. Napag yun ay tawag og kuan kanang contraindication sa drugs. Napag yun na siya kanang way labot sa side effects ha. Way labot sa side effect. Napag yun ay daghan lagi kayo. Daghan kayo imong iatubang kung pharmacology ang imong atubangon. Pero hassle man kayo nga itudlo sa inyo kay di man yun mo kasabot kay chemical man.
So, mas maayo din, simplihon sana ako. Ato sa high blood, diabetes, kasing-kasing, mga tambaling nga na ba, kaya mo man, perminin yung inumon. Ha? Way labot si Manoy nga mahilig sa Viagra, lain na po to. Lain po to, kaya gala, side effect, long lasting, may gala. Muundang kag, inom-inom kag Viagra, o sa barat, kanang pangpagkahilya sa, baligya sa internet. Abi ni mo, pag-undang ni mo, nawala na. Wala maabot pa kag dukat tuig na bago mawala. So, pang-high blood sa. Itong mga mahilig, hilom sa mo. Dili sa ta pang-high blood. So, niinom na kastambal, gihatag ka losartan ug amlodipine. Kana kay common man kay na siya. So, paminaw ninyo iyong lawas. Mawala ang sakit sa ulo. Mawala ang kaning tingog iyong dalunggan. Mawala ang lisod sa ginhawa. Kana bang guot ang dughan. Dali lang kapuyon. Okay? So, nawala siya. After 5 days, 7 days, nagsigag inom sa tambal. Hala, nanghupong naman akong tiil. Dili na siya natural. Di ba? Wala hupong imong tiil pagsugod nimo. So, unsa may bahato nimo? Mubalik ka sa doktor. Dok, unsa may taon, Dok, nga naamay pakapin ng hupong sa tiil. Kana, mo explain ang pasyente mo explain ang doktor sa imo. Ay nung kana manggong combination sa imong tambal, losartan plus amlodipine. Ang amlodipine mo na imong hupong sa imong tiil. So, kambyuhan na to. Imong tanap pod mo nga. Anong hupong man akong tiil, Dok, kung mainom ko amlodipine? Kaya balo mo? Wala po. Kaya ang mga ipin-ipin man kala. Pilodipine, nipidipine, amlodipine. Kaya mga ipin-ipin ba? Muhakot og tubig. Iyang lisod-lisoron og gawas ang tubig kay mura kuan siya kanang water butang nato sa Bisaya ba kana bang tigom siya og tubig lagi sa imong lawas ang amlodipine. Muna siya nga karaganan mahupong yun ang tiil kung magkadugay inong amlodipine. So imong pagutanon ang doktor pero kung imong kay kuha naman tamay jabo. Di na may kabalik sa doktor. Kay mahal. Layo man mit. Di miss Sultan Kudarat. Patay kang bata ka. Saan man mo? Undang ka sa tambal. Mawag una gina nimong buhaton. Nagani kay makita sa imong lawas nga dili natural, dili normal, wala ka sa una, wala na nimo nakita sa imong lawas. Undang mo nimo. Kasadang nag-inom kag losartan, 100 mg. Pag inom nimo, muhinay ang imong pulso ba? Lagi kan sa 160, maabot sa 140, sunod 120, sunod 100 na lang. So, ibuhaton nimo. 100 mg Tungaon nimo siya. Inumo nimo ang tunga sa buntag niya. Sa hapon, tunga po. Pagtanaw nimo nga, steady na siya. Diha na lang siya sa mga 130 ay imong blood pressure. Di na siya mababa. Kana 50 mg yun ay imong kinahanglan. Kana mahigala, kana mga butanga nga na. Lisod na siya itudlo sa doktor kay ang hunahuna niya nga napay 20 kabuk naghulat dito sa gawas. Kung iyan na siyang i-explain sa inyo, balik-balik, mapulaan na siya ba? So, di pa kakalingkod, giresetahan na ka. Mauna siya mga manang nga. Ang pagpasente o pagdoktor, dako kay diferensya. So, mag-care mo sa inyong sarili. Kung dili gyud inguna mo salig na mo tanan sa doktor, gitagaan akong tambal, mainom na lang ko. Di ba? Mo man gyud attitude. Mo gyud attitude sa kadaghanan sa mga pasyente man gala. Kay gitagaan na magtambal, magpasagad. Sige lang inom og high blood. Unya, wa di ay siya gi-monitor sa blood pressure. Ang pag-inom og tambal pang high blood na gala. Naagyud kay aparatos. Kung wa gyud kay aparatos, wa kay kapalit og BP aparatos. Adto kas barangay pakuha ka blood pressure.
Kung pwede lang, kada semana. Lain-lain nun yung pagkuha. Pabuntag, sa udto, sa hapon. Imong lain-lain nun ba? Kung tanaw ni mo, kung ikaw ang magtanaw ha, dili ang katong barangay ha, kay wala man na siya record nga kang monitor yun niya. Di ba sa private nga doktor, kaya mo monitor, buntag day ka noy. Mabot mo na kag 170 sa buntag noy. So iya tong i-adjust ang imong pang-high blood. Pagka-udto, iya na po nang i-adjust. Pilay ba yung blood pressure mo sa udto? Sa gabi Inga na ang pagtambal sa sarili, may gala. Dili na siya ingon nga, may nga no, doktor, inom man siya 1 tablet 3 times a day. 3 times a day na lang po ka. Yung kay monitor sa imong blood pressure, dili na siya pwede ba? Ikaw yun dala sa imong lawas. Ha? Dili mo magsalig sa doktor o kundi ba sa inyong silingan, sa inyong kumpare, dili mo magsalig na kay kamo may hari sa inyong lawas. So, ang tanang side effects nga wala man ko ani nga mutindog ko manis manoy. So, wa pa ko mainom aning tambala. Wa man ko sultian ng doktor. Nga edad pa na ako 50. Ha? Manguwit na si Mrs. ba kay kulang na ang kuan. Kagay sa puste. Ha? O di, naman ang tambal ang kanani. Ang tambal ang akong pasangin nila nanid. Kay 50 pa ko yung edad, naunsa naman nga gahay pang puste. Sa double light. Ha? Di undangon ni mo tong tambal ni mo. Ha? Magdali-dali kag balik sa imong doktor. Naunsa man tao ni dok, mas maayo pang puste do double light gahi pa. Ha? So, siya na kung kabalo siya sa imong history mo, tanaw siya sa imong record sa clinic. Uy, gitagaan tamang kag metoprolol. Doy, pila pa edad nimo. Mo ni siya ang tambal ka nagapa wala sa kaisog ni Manoy. Kami-memorize ba mo ana? Wala man. Di ba? So, anything nga may change sa imong lawas, mo complain ka. Ayaw pagsalig nga wa man gisulti ng doktor god. Di ba mangutana ka sa imong kumpare, pre, mugahi pa ba ng imo pre nga sige inom tambal ang imong giinom? Parang nga high blood. Alam mo, dili siya kabalo kay basig lain ng iyang tambal giinom. Ikaw lain pod. Wala, palpation na noy. Dili gyud ka mangutana og tambal sa imong silingan. Ayaw dito sa imong doktor. Kay siya na kabalo na siya ana. Napod isa ha. Permi gyud ni magkamali kay pang high blood lang yun Sige kag inom. Labaw lang yun ka ng mga captopril, mga pril ba? Captopril, perindipril, mga pril tanan. Sige kag inom anak may gala. Sige naman kakubuhon. Bisag white chicks ni Agi. Umubok pa. Unya katok kay mong tutulan. Unsa man ni siya Unya bisag unsa na lang cup syrup, cup tablet. Bisag unsa na lang ang inomon. Maghutoy hinong kag ubo. Isa na sa mga side effects sa tambal may gala. Muhutoy kag ubo ba? Unsa man ning ubuhan ni nga wa man ko kita ni Alma Moreno ni Agi nga nagkuan na lang, nagbikini nganong kaubuhon man ko. Unsa man ni siya Undang ka kay side effect na siya sa tambal. Undang ka sa tambal. Unya maato din kasi mong doktor. Kana siya nga butang nga igala kani akong ikuan di pa na ako mahimay-himay tanan kay daghan kayo. Nakakay side effect na pa mga vertigo, na pag mga di katulog, insomnia, tungod sa ang tambal. Labaw na gyud. Sige na kog dok, sige na kog alam na kay ang imong tambal na may combination hydrochlorothiazide, HCl. Patay kang bata ka. Ang tambal mo, for example, metoprolol plus hydrochlorothiazide. Katong chlorothiazide, magsige kag ato. Wala na. Mingon na dayon kan prostate mo siguro ni ayaw pag-diagnose imong sarili noy. Ayaw pag-diagnose. Adto kas doktor nimo, dok, noon sa tao ni dok. Magsige naman kog ihi sa gabi. Imbis sa una mo ihi kog kaduha, katulo.
paghigda o pagbangon sa mga kadlawon, karon mo ihi na mo kada oras, ayay. Wa man ka magsulti dok nga naa din ni side effect ingani. Siyempre, kung wala ka dili ka knowledgeable sa imong lawas, dili ka kabantayan na. So, sa karon pa lang mahigala nga mo gibati kung mga batanon, kamo mga edad lang og 30 wa may gibati. Nya tagaan mo tambal. Ha? Pang high blood sa ta kay di lang kumahuman. Tagaan kag pang high blood kani saka na imong blood pressure sa 150. Di inom po ka. Losartan. Inom kag losartan. Mga few days okay ra. Baba imong blood pressure 130, 140. Sus magkadugay na kag inom sa losartan oy. O blurred na akong pananaw. Ano man mo blurred man akong pananaw. Mukon lang man mo sharp lang man akong pananaw kung nakagtanong chicks. Ha? Ay, unsa pa, wala man kay gihimulain. Wala man kaganti para sa una. Karon mo blurred din noon. Dili man ka na, trabaho nimo dili straining sa mata. Di ang imong pasanginlan ang tambal. Di ba? Usa pa ba pasanginlan din nimo ang imong silingan, di man mao. Ha? Adto kag doktor. Dok, naunsa naman nga sa una makabasa pa man ko sa love letter sa akong kuyab. Away salamin karon maglayo-layo naman, magkalayo naman ang love letter. Saan ako pagbasa ani dok, magsalamin ako ani. Kung kay balo ang imong doktor, kung kay balo, ingon na siya, ay dong. Ang imong tambal, losartan, i-reduce na to ang imong milligrams kay 100 man akong gihatag. So, ibutan na to 50. So, number 1, kabalo ka kung sa'y na kambyo sa imong lawas pag inom ni mong tambal. Number 2, ang the only advice nga imong dawaton, ang imong doktor nga nag-issue sa tambal. Gina siya. So, ang first and foremost, kabalo ka kung sa'y na itabo sa imong lawas. Kung wala ka kabalo sa imong lawas, kung saan yung pagsulti sa doktor? Kuha ninyo? Ha? Usay pride na ko may gala kay nagkaragalan sa inyong tigpaminaw na ko. Matuglaing doktor gani. Iyon biyang doktor kagapi ka, di daw ni maayo yung nga ni dok. Maulaw ang doktor. Pirmi na ko masultiyan na sa ubang doktor may gala nga. Tinoon mas doktor, pero siguro mo kasabot. Ha? Alangan mo ingon sila nga muli is doktor kagabi, madala. Ha? Ayaw pa mong ingana. Ayaw ninyo inyong doktor ka. Mo ba nag-iingong doktor kagabi? Dito na lang ibutan sa inyong dughan may gala. Kaya balobog yun nga ang akong purpose gyud diri sa doktor sa kahanginan. Tudloan ta mo ba kay may mutudlo ninyo. Mo salig mo sa internet kay di man mao. So, salamat ganay mo kay maski tiguang nakuha pag itapol mag-radyo ba. Ha? Oro magkonsensya magugo ko muundang kung may gala kay sustaghan kay sa inyong wala kay bawaan may gala. Ha? Dire daghan na kay ko pasinting nga makumbinsi na ko nga ayaw mo og pataka og inom og tambal kay madialysis gyud mo. Karon ba daghan na kay aware ana may gala. Mo na di na pa mo inom tambal. Ha? Mao lagi ni karon gitudlo na ko sa inyo ang side effects sa tambal. So anything mag-change sa inyong lawas, ha? Anything na mag-change sa inyong lawas nga wala na sa una sa pag-inom sa wala pa mo nang inom ng tambal, ay side effect na sa tambal. Unsa pa ba day inyong pasanginlan, inyong silingan? Wala man. Daghan kay mga sakit ba higala ba nga wala lang mo kabantay gani. Sige lang mo inom tambal. Ha? Kani siya i-apply gyud ninyo sa tanang tambal inyong giinom. Tanan gyud. Kay maski ako, personal experience na ko may gala. Ha? Doktor naman gyud ko gyud. Kung siguro kung dili ko aware sa akong lawas may gala. Wala na. Dialysis ko karon ba?
Tinuod na ha. Ihatag sa akong amigong nga doktor. Tingala lang ko nga, luya man ko. Wala may gana mong kaon. Di ko katulog sa gabi eh. Di ko guna-una nga. Huwag man ko inom na kape. Wala ko po inom soft drinks. Hikog, hagpat-hagpat sa akong schedule sa whole day ba. Ako siyang kita. Saan may problema? Ano? Saan mali? Ano? Sus, ang tambal ay giyatag sa ako ba? Kuha na niyo? So, di undang na ko dayon. Pakuha na kong dugo. Blood, creatinine. Ay, saka akong creatinine na yun. Tungkol sa tambal. Kaya kung dili pa ko doktor ato, way dyan mo. Wati na lang mo pirma. Mo lagi ni. Inatulon ako sa inyo ba kanang sa katigulan ako pagka-doktor. Daghan kaayo mga butang nga pagtambal kadi na matudlo sa doktor. Di niya masulti sa inyo. Maski pag magbasa mo sa mga net, mga tanang mo sa mga side effect kaning tambala, ilista man na nila tanan ng mga side effect nga wala sa imo. Vertigo, loss of vision, mawala daw, di na daw kakakita, magtingog imong dalunggan, masakit imong dughan. Naabaday na tanan, wala man. Ang pinakamaayo yun, monitor sa imong sariling lawas. May mo dyan kagyan nga, sa manisya nga, sige na lang man ko, riyuma, manakit naman akong mga joints. Ano saka ni? Yan, nagkainom dahi ka o ka ng kuan. Naday kay ka ng steroid sa imong tambal ba? Pag undang nimo sakit imong joints. Pag kainom na po ka ng tambala, mag-arthritis na po ka. Nga na siya. Kamog yun ang mag-monitor sa inyong lawas. Di na ko makumpleto ang mga side effects may gala. Pero sulti at amudaan nga, kada yun ang pinakamaayo magbantay sa inyong lawas pag inom ninyong tambal. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ang among numero diri sa para maka-text mo, makapangutana mo, dili na may mudawat og kanang call may gala kay imbis makabasa mig 50 ka book text. Ang mutawag mo kan man og 15 minutos. So dili na sa mi mudawat kay ang ubay-ubay ko ning mga nag-text diri may gala nya. Di na ko matubag. Matangkong na pila ka semana di man mabasa kay tungod sa kadaghan sa naga-text. Ang problema lang yun ako kung nay mo tawag kay balik-balik ko ng pangutana, dili kasabot. Uban masuko na lang nga. Unsa man ning bayhana ni nga mura mag nagkonsulta na sa clinic tag sa oras. So ang numero diri sa radyo nga pwede mo kapangutana, ayaw mo pangutana sa ako may gara sa akong kung naamoy numero na ako nga personal, ayaw na lang yung kadi yung kumutubag. 0916-594-7747 0916-594-7747 Mo na ang cellphone para dili sa radyo nga makapangutana mo. Kung naamoy pangutana yun, ang akong sekretary mo inyong i-text, ayaw mo sa ako kay kapoy na ko kayo na manubag ba? Ultimo ang ganang nakiklinik og madok sis in Santa Cruz Digos kanapay akong atubagon nga daghang kay hospital mo to. So dili na gyud ko mutubagbag, wala gani ang inyong number sa akong phone book kay ang naarama sa akong phone book may gala ang kuan naman gyud hospital, doktor, mga nurses sa hospital. Wala. Di, yun tamo tawag, tubagon. Pag magbago gani mong cellphone, labaw na yung mga residente sa hospital niya, ang bagong cellphone, di, atubag ba? Mabot mo 15 ka buok call, wala, asa man ako tubagon. Kinanglan, ang inyong, kung nga mo yung number ng kong personal, ayaw mo pangutana. Kaya kinanglan, emergency ra yun. So, ang akong sekretary mo, inyong i-text 0995-221-8007 0995-221-8007 Wala ko gipaboran ana nga di jud ko motubag. Labaw gyud mag-call mo, di jud ko motubag ana. Wala ko gipaboran ana kay ngano
Wala, di na ko kapahulay mahigala kung mutubag pa ba ko. Kay, pagtubag na ako sa isa ka pangutana, sumpayan mo, daghan kayo mga napulo ka buk pangutana. Oy, ka-text na. Ka-text na ako. Wala ko'y panahon na mahigala. Pero tigyo, grabe yun akong panahon hantod. Siguro kung ang wati na yung pirma ni, inga na gihapon pirma ba. Nagdoktor lagi ko kay gusto ko makatabang ba. Pero, usay mga abuso man ang uban. Mga abuso yun. So, dito mo text ako sekretary kay kung importante na yung pangutana, i-relay niya sa ako. 0995-221-8007. Muna iyang numero. Text lang, ayaw tawag. Okay, 0915. Masa ni? 10253096. Pito katuig, naminaw, male, 77, hubag ang lagos, walay ngipon, o sakit inom, okay ba ni Cloxacillin, 500 mg, advice doc, thank you. Ay manong, sa tanaw na ko, nagyog kay kanang kan ba, naga-swell ang imong gums, kay tungod kay di naman kakapanot brush kada adlaw. So ang maayo gyud na imong konsultahon ang dentist. Kay kung magcloxacillin ka diretso, pwede lagi. Kung nagtipid ka konsultaw niya kung dili mao. Na kay gingivitis or whatever, kundi ba na ay ngipon dito na bilin sa ilalom, matanggal, muna dako kay problema. Kay maski pag isa ka sakong cloxacillin imong inomon, di man maayo. May yun ang makita yun sa dentist yun. Inoon lagi o gasto lagi ka. Mo po dinoon. Pero kung magpalit lang kag antibiotic, di na maging permi matugma. So ipatanaw na patanaw ng imong gilagid. Payuri po siguro. 0950-700-4698. Doc, lalaki. 653 akong edad. Taas ako, kriya, 145. Bawal na ako og parat, Dok. Saan isa? Sama anang saan ni? Sausawan, suka og tuyo. Salamat, Dok. Intaon doy. Kani siya, muna ang permi mahunaw-naan sa mga tao ba? Imbis nga muna kalipay niya nga sausawan, na mo na makalami siya pagkaon, iyang undangon. Tungod kay sa taas iyang creatinine. Di pa kayo ni taas dong. 143, sus itaw, 145. Di pa kayo siya taas. Ang imong i-adjust, ayaw pagkaon. Ayaw lagi yun ang pagkaon. Kung naminaw siguro kagatong 2 weeks ago o 3 weeks ago nga nag-ingon ko nga, ayaw ninyong hilabtiin yung pagkaon lagi. Kaon no, kay dili lang man ang inyong creatinine ang problema. Unsa may inyong ipakaon sa inyong utok, sa inyong atay. Kung di na mo mangaon. Wala lagi, mali yun na siya kaayo nga advice ba nga, ay na magkaog karne, mali na siya kaayo yun. Wala yun kumutuwa na may gala. Kung maingon mo nga, asa din na gikuha nila mga doktor, ay, gaya-gaya po tumaya ba, wala na sila nag-research. Permi na ko may gala nga musaka gani kambyuhan imbis mo kaon naging ngani di na inom mo kaon ngani labaw naging mo tuo di na mo kaon ng itlog ang puti lay kaon wa mo kiyawi the best food in the world my gala the best food in the world ang itlog kunya katong yelo pag yun dili may mo kaon na do kay mutaas among kolesterol wa ka kilati dai kanang inyong gikaon nga itlog, almost equivalent na siya sa isa ka pamahaw ba? Ayaw magtuwa na, wala na sa basis sa libro ba? Wala na basis sa kung pag-eskwela. Kumingon sila nga, mas astig sila karon, wala sila kape, nagasalig na sila laboratory, kami sa una, way laboratory, way CT scan, way ultrasound. Anong matambalan man namong tao? Karon, kasi sakit ni mo na, sakit akong kuto-kuto, tuwa, x-ray, tuwa, ultrasound. Wala pag-examine. Nyakit sa may astig anak ron. Para lang sila ka ng teknisyan.
So, kuha ni Dong. Kaon, isakto. Kay kaning imong creatinine, basig, nagkuha lang siya ba, na twist ko, di ba? Busy kay ka, nagka-problema ka, o daghan ka kay gipang-inom, nag-inom siguro ka, o sa ba? Musakag yun na siya. Maski problema may gala, musakag yun ang creatinine. Na ako'y pasyente nga, bisag usaon na lang nako siya og hatag og vitamin. Sige saka yung creatinine. Wa ko kasabot. Sus nag-herbal dai. Patay. Naisa pod, sige siya og kanang follow up halos every month magpa-creatinine siya, sige saka. Inungtanan na gyud ko siya. Noy. O sir, sa day imong trabaho sir? Agiya manggugug. Eskwelahan do. Problema na kay ko kay wa na may face to face. Nya di pod mi ka kuan nga magkuan, online na lang kay mahal man kaayo. Mo dito yang problemahan. Ang karon na dialysis gyud sa tungod sige sa problema. Wala siya problema sa mga tambal mga ano, wala. Ang iya problema kung saan niya pagsweldo sa iya mga teacher. No na lang na ba psychological. Ako bitaw di mo ko katulog kung sige ko una to pasyente gioperahan ako mga ingana gani. Maguna-una pa na. Nah. Magproblema gid ko katulog. Musulti gyud ko sa inyo mahigala nga sukad sa pagka-doktor nako. Ma-irregular gyud ang akong pagkatulog ba kay sige man ko og kuan maghuna-una magugusa kong gioperahan kanang operahanan pa. Kana ba imong huna-una siya. Mag-andam kag sa imong buhaton, sa imong steps. How many pila ng kalibo akong gioperahan? Ha? Pero ako pag gina siya i-review, nga ning step, next step, kung sa akong makita nga dili mao ana nga na ba? Pag human ako operahan, magsige pagyapo ko guna-una. Muna siya nga kung dili ko kabalo mo dala sa akong sa akong sarili, ay wala, hindi katulog. Hindi ko katulog. Una nga, ang akong kuan lang yun, nga, magdula ko para makalimot. Magdula ko golf para makalimot ko sa akong kuan ba. Kay, concentrate man yung kas bula, yung hapak. Di man kakaigo sa bula sa golf, may gala, kay gamay man kayo. Lisod kaigon. Kung mawala lang imong utok dito sa imong gibuhat, ay wala, di kakaigo. Muna siya nga, makakuan sa akong utok ba, makakalma. Niya, kung pagkahapon, kada adlaw, naga-walking yung kugyot. Sa edad na ako, may gala, may ngon yun mga, grabe no? Sige po kag-exercise. Mura may maka-sustainer sa ako, may gala. Mauna siya nga, dili inyo pasanginlan kung sabay inyong gibuhat, nga di pagkaon, ano, taka naman mo Egto, 0908-305-4191. Dok, unsa buhaton, gi-danlak 24 years old, male, nag-fever, thanks. Wala na sa Danlac niya ang kalintugraday. Ang Danlac yun, operasyon. Wala na siya tabletas. Baski, pag-isa ka bodegan, tambala na, operasyon yun na siya. So, ipa-opera yun na siya. Basi siguro, nga sa UTI, kay ang Danlac na ba, ang mga side effects sa Danlac, mag-UTI ka ba? So, muna imong himuon, opera yun. Kung ang imong anak na, opera yun. 0991-36-60656. Good AM Doc. Pwede ba mag-daily facial steam inhalation? Naa ba manta sa level 1? Facial steam inhalation. Unsa facial steam inhalation? Unsa ang risk kung ipadayon gihapon daily ang facial steam? Wala di ko kabuluan ng facial steam dong. Kisa may nagtudlo nimo ani. Ha? Unsa man ang facial steam? O tuob siguro rin. Amot lang. Wala man na siya relasyon sa level 1 nato. Ha? Di man na siya tambal po. 0970-0905-121. Good AM Doc. Edad sa akong manghod, 56, babae.
iyang gibati sakit lipong in kilid dapit sa wala og magmanhod. Yung pikas lawas dapit sa tuo og sige og pangihi pero ginagmay. Teresita kinabalang malungon. Then pag-iubo ko sa kadaghan sa kataas sa iyang text nga gala. Wa mo nung niaging gwapa diri ron. Aha. Murag lisod-lisod ni ang situation dong. Kay mubinhod sa wala sakit sa tuo. Unsa pa ba to? Daghan kay siya og kon ba? Daghan kay siya giagian. Ang akong suggestion sa inyo kung wala mo diri sa Davao City, ang patanaw sa mong doktor diha sa inyo. Unya, kung dili mo eksaminon, pangita pag lain doktor. Kung eksaminon mo, maghimo siya working diagnosis, o tanong ninyo, Dok, unsa may inyong tanaw sa akong sakit, Dok? Mo tanaw mo ba? Kay aron marilay ninyo sa ako diri sa text nga, Dok, gi-diagnose man guni sa among doktor diri sa amo sa Malungon nga naga-stroke daw ko. Di makabalo na lang ko nga base gyud hinuon pod. Base pod hinuon pod nga nagakuan ka, naga-stroke ka. Kay expert opinion man na sa isa ka tawo. Di ba? Doktor god. So kuan ako ba? Makasubay na ko sa unsa man giray na hitabo nimo. Kung kamo ang maghatag sa simptomas, perting dagana oy. Moingon sa wala, paingon sa tuo. Muli ko sa likod, ay Santa Cruz. Di gusto taon mo na ako na pag-decipher. Mas mayo na makita mo sa doktor, nga, mahayo mo second opinion sa ako diri sa doktor sa kanginan. Kay, makatansya na dahil ko, kung balik ng galing ng iyong doktor diha, at least nag-second opinion na mo diha o third opinion, nyawa mo maayo, text niyo diri sa ako. Makasabot ng ko anak. Kay, expert opinion man ang iyong gikuha. 0948-471-9144. Babae, 60-year-old. Akong tiil banhod. Abot tumoy sa tudlo. Kunya hinungdan unsay hinungdan ani Dok? Haplasan man minor man pod ang binhod. Manang. Ang pangutana sa nako sa imo na ba kay diabetes? Number 1. Nadakdak ba ka sa una sa dalaga pa ka? Number 2. Nag-stroke ba ka? Muna pangutana ng tulo kay kalang binhod sa tiil, kana sila ang rason. Na diabetes, nadakdak sa una, o navehicular accident, kundi ba? O ay katulo, na-stroke. So, imo na siyang isumada na siya, urang tindahan ba nga dagdagan kay mangutang. Isumada nimo na siya. Pagkuman, wala man ko na dakdak sa una. Wala man ko diabetes. Basi na-stroke ko, di ba? Ingana pag-evaluate no eh. Ingana pag-evaluate. Ang doktor po, ingana po siya maghuna-una. Okay? So, kumingon lang ang binhod, pila kalibo ka ng sakit. Pila kalibo ng sakit akong i-decipher day. 0995-212-8967. Good morning, Doc. Ang vertigo maayo ba ni siya? Na ako'y tambal pero mutukar man gyud. Dok, unya maluya ko akong kusog. Ay, mawala akong kusog. Way edad. Kung saan tambal lagi inom. Mawala gini. Mawala siya kung kinaingon sa inyo, mga gala. Ang online consultation, iratsada na naman tagaan mo, bunamin, kung sa pa ba na ipanghatag sa inyo, pawalang vertigo niya, wala niyo
wala siya nangutana sa inyo unsay root cause. Dili ninyo ma-accomplish ang tinuod yun nagka-diagnosis ba? Wala. Ang kadaghanan siya tag sa online consultation, symptomatic or unsay imong simptomas, muna iyang tagaan kalintura ka, tagaan paracetamol. Vertigo, tagaan ka og kanang pang-vertigo. Dili siya madto sa root cause ba? Nganong vertigo man ko? Daghang kay rason ng vertigo mangikala. Di ba? Kadumdum mo atong lecture nako nga ang vertigo can be caused by palpitation. Taas ang sugar. Padulong siya sa stroke. Tungod sa iyang mata, tungod sa iyang dalunggan. Kulang ang iyang ginawa. Perting laghana yung tao na, anemic ka, vertigo gyapon. O kung di ba way tulog, sus pastilan. Usaon na ako na pagkabalo sa imong sakit. Kung wala gyud ka nagkumpleto ang konsulta, ma-accomplish lang yun na siyang ang tama nga konsultasyon mahigala sa klinik. Wala yun. 0953 sa tawag ani 366-1272 na ay prostate cancer. Ngano man tiil balik-balik man hupong sa tambal ni dili noy. Ang prostate cancer nga stage 4. Paminaw ha? Kay lahi bayud kayo. Ang prostate cancer nga na ay stage 4, mukatag na sa bukog. Paano mo? Mukatag na sa baga. Mukatag na sa tinai, sa atay. Unsay tabo? Pag nana ang cancer sa baga, nana cancer sa tiyan, o sa mga kabukugan, muhupong ka. Nga naman na do? Kay maigo man ang dynamics sa atong tubig sa lawas kung maigo sa cancer. Kaya saan na ito pag Bisaya ng dynamics, my God. Mura man kung naibumba ang atong kidney, mga manang. Huwag na siya ibumba. Nga, pag mutaas ang tubig sa imong baga, o sa imong lawas, ang kidney mo trabaho. Iyang igawas tanan. Pag maigo na siya sa cancer, ang kanang kidney ba, maigo. O kaniba, ang baga na igo, dili nakakaya ang kidney maglabay sa tubig nga nasubra. Mahupong yung kagit. Dili sa tambal na. 0909-666-5045. Ako tong mag-text bahin sa hubag naa sa agianan sa Hugaw. Asko unsay hinungdan daghan hubag nitubo og sampot wala way tambal sa samad. Please tabangi ko taga Padada. Mao lagi ni. Ang hubag sa lubot mahigala, abi ninyo ordinaryo na siya, dili. Makuha na nimo siya sa imong supply sa imong CBC, sa imong dugo. Naa kay allergies. Naapog kay infection nga chronic, pasabot ana ba nga dili ka magkambyo og panty o kundi ba di ka maayo manghugas sa lubot, di nimo sabunan, papila imong gamiton. Isa po na. So, kani sa tanaw na ko ng imong hubag-hubag ba, dili nimo nakuha sa ointment. Antibiotic yun siya. Kunya, may edad diri. Usawa man nato ni. Usawa man nato ni. So, dili man mao akong ihatag tambal kung dili ka magkonsulta des Padada. Laki ba ni? Bayot ba ni? Pagkonsulta sa diha, sa doktor diha. Pagkahuman, i-relay sa ako unsay iyang findings. Okay? Muna pinakamaayo noy. Kaya usahay, maingon yung mga doktor sa probinsya nga, doktor, hatag magtambal libre. Di na hinon magpakonsulta sa amo. Mag-complain na sila sa ako, may galabay ko. Di mo na maunta. Kaya mga pasyente ninyo, diha sa inyo. Di na mag-mudritso sa ako ba? Di mao. Wa na dito panahon, may gala. Gamay na lang kayo. 0926-576-7254. Ako tong nangutara nga kung mutindog, mahanap, pananaw, maulian, naman, murag, bawal sa medical term, postural hypotension. Maayo ba
sanggol yun sa anemic. Kung anemic ka na eh. Kung anemic ka. Ang postural hypertension is usually caused by medicine. No exercise. Muna'y common. Medicine, cause exercise, o niya ang imong kasing-kasing na problema. Daghan na? So, sa amin nato na, konsulta ang doktor. Kay, malatigo niya ta sa Philippine Medical Association. Ha? Nga di ba, ang tambal, doktor kagabi, di ba ang tambal? Alam mo, radyo naman. So, konsultagin mo sa doktor ninyo diha. Kunya, i-relay niyo sa akong text. Ito, kung man kumaayo anong tambal gihatag sa doktor Dre. Mo man yung tambal iyang gipanghatag. Kuan ko, 55 years old, di na mo gahi si Manoy. Kasabot na ko. Diba? Kasabot na yun kung sa ako ihatag sa imo. Patay panahon may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.